Marami kayong salamat sa imuhang gihatag sa mua nga. Salamat kay Kuya Gob sa imong tabang sa mua. Nga nakakuan gyud sa mua imong tabang. Dako gyud kayong tabang sa mua nga nabaan mi. Maraming salamat po. Luha sa kalipay ang mitulo sa mga mata ni Elma Bulan tungod sa iyang dakong pagpasalamat sa probinsyal nga panggamahanan sa Davao del Norte, ilabi na sa paspas nga aksyon ug ayuda nga gihatag ni Kuya Gov Edwin Hubahib ngadto kanila. Apil si Elma sa 146 ka evacuees nga kasamtangang nakasilong sa New Davner Gym. Gisaysay ni Elma ang nasinatian niya og sa iyang pamilya atol sa nahitabong pagbaha sa wala pa silang ma-rescue sa mga otoridad. Ipo mo na-rescue ang kuan gyud dito, ang tubig dito. Padulong lang gyud sa diri ang agos mo nang wala lang sa mo kuan ma'am kay basin mga kuan among mga TV ba sayang pod. Mo nang pagka alas 3 na sa hapon ning adto dito ang sakyanan ni Kuya Gob ngo katong dump truck nga kung kinsa toy gusto gud mo kuan nga walay katulugan mao tong ning adto gyud mi diri. Matud pa niya, dakong grasya para sa ilahang mga evacuees ang mga pagkaon nga giluto o giandam para nila. Mikunhod kuno ang ilang kaguol kung asa mukuhag pagkaon para sa ilahang pamilya, ilabi na sa mga batang gagmay. Tapos paklans, wala na problema talaga sa kay paklans man tapos sa kung naay painit, lugaw. Apil po sa gipasalamatan ni Elma ang libreng medical check-up gikan sa Provincial Health Office. Usa sa mga serbisyo nga ilang numero 1 gikinahanglan. Usa sa gikagulan sa mga evacuees ang ilang pagtaak sa hugaw nga tubig baha samtang adunay samad sa ilang mga tiil. Sama na lamang ni Mercy Saldania nga diabetic person. Kinsa napugos og taak sa baha. Matud pa niya, lapas na sa unang andana sa ilang panimalay ang tubig. Maong nakadesisyon na sila sa iyang bana nga mobakwit. Kulbaan na ko ba kay nitaas na magud siya. Maungon ko sa kumbana nga lab. Ikuan na jud mi igawas na jud ko kay diabetic baya ko nya. Bawal baya unta ako magtaktak anang tubig sa baha kay dali ra ko mabayros. No choice man jud ko kay kailangan jud mo tabok jud ko. Ginagunit lang ko sa kumbana kay di man ko niya mababa kay nagunit man pud siya og mga gamit. Lamo. Murag nervous siguro ko pag abot dire, taas na kaayo kong BP 200/90 na. Mao to nga gitagaan dayon ko nila kuan gitabangan dayon ko sa doktor. Tagaan ko nila tambal. Actually na ay doktor. Naa dayon doktor. Oh. Gitawagan nila kay pa inom dayon kog tambal mo to ni os-os siya. Sa pagkakaron, gilauman sa probinsyal nga panggamhanan nga madungagan pa ang mga bakwit kay hangtod karon, padayon gihapon ang pag-ulan sa Davao del Norte. Samtang, walay hunong ang pagmonitor sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kun PDRRMO sa dagan sa panahon og kahimtang sa tanang lugar, ilabi na ang mga katubigan og kabukirang bahin sa probinsya. Para sa bayan, Karen De Vera, 1 Davner News.